Ako si Neil, ginaingon. Swituha kinsa ang imong gihigugma, aron dili ka mo kasilagan sa kaliwatan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Uy, di mo di kaayod ako ang mga mold din, eh. Hi, sir. Good afternoon. Good afternoon, miss. Pahan Sir, you want to avail our promo? Sorry miss ha, kaning ni bakasyon lang ko din he. I'm Jim. And you are? Neil. Gwapo ka, Sir Neil. Uy, buyag. Gwapa sa gamis. Just call me Jem. J-E-M-M. Ispell na dyan na ako, Sir Har. Di ka makalimot na ako. Aron dili ko makalimot mo Miss Jem, Yes? J-A-M-M. Oo. Mahimo bag mangayo sa imong cellphone number? Ay, salamat ani imong pasano ni Niglubong Ay, apo. sulubong. Pasalubong. Way sa payan lo. Ay, salamat. Papa, di sa imo. Kasi pa. Ay, pa, imo sa imo. Ay, salamat dong Neil, ha? Nagda pa magyug kag pasalubong na mo taon. Sa mga kaway. Ano doon na po may souvenir gikan sa Buanga City? Oh, gika di ka sa Buanga City apo. Sa magkano na di ka dong? Sa Buanga di danggop ang luuran ko igsuon. Kay igsuon ni Papa nimo ba nga si Dalia kay Lagato. Nilayat siya kay nanluod og buwan na mong paktikta. Dugay na kayo. Kinsa man ning nanawag? Hello? Hello, kumusta? Uy, kinsa ni please? Nangayo kag number na ko pero mang ka nanawag mo ang ako na lang. Sorry jugay miss ha? O wag yung go... So, sa ato pa, wani mo na save ang akong number? Okay lang, ay sige, bye. Ay, miss. Sorry na good. Kinsa gani ni? Jem, bye. Jem, hello. Nang luod na. Stang limutan bitaw na kog save sing number. Uy. Ako na ning save ng number be. Uy. Si Jem. Hello. Ay, salamat gyud. Kay sud sa duha ka buwan. Nanawag kag balik nako. Niyabaya ko rin sa Cebu. Ha? Uy, asa ka nagstay? Kay, one ako. Makita ta, Jem. Og isurit ka sa mga maanindot ka lugar din sa Cebu. Nagabhian kitag pauli. Dagam daig mga tourist spots din sa Cebu, no? Uy, daghan po eh. Doon na pa kayo pa maadto. Oh, Saon mo na may time good. hala, no ka anugun. Ugma, muuli na baya ko. Uy, dali oro good. Oh, lagi kay 2 days sa magod akong leave. Next time, mo leave ko 1 week ha. Aron isorry ko nimo sa laing dapit nga wa pa nato na adto, okay? Hoy! Ngano ni tutok magagmaayo na ako, mahilis ko diri ha? Hoy! I love you, Jem. Osbara? I love you, Jem. Mas pasagod nimo. Manitinuo, Jem. Og dili ko muli sa amo. Kun di ko nimo sugton. Ah, grabe ha. Mas pasagod. Ingon anak kapaspas akong love nimo, Jem. I love you, Jem. Neil, pasapod ka ayon ni Kuy. Pero ang imong gibatik na rin ako, basta gibatik na ako nimo honestly. Mao di ay nga dry ka na kaayo na ako nila. Kay may lain na di ka. Huh? Di man ka mahibaw na mo na. Sa akong ka-office mate. Iya kang nakitaan nga doon nga kay kakuyog ka babae. Gikan sin apartel nga gipuy-an. Misod ka sa kwarto sa girl. Sorry mo, Wana. Sorry.
Nagsabot na tang magpakasal tang duha. Walay kasal nga mahitabo mo na. Jem, welcome back to Cebu. Thank you. I miss you so much. I missed you too. Nagpa-reserve na kog room sa hotel. Kay adto ta mo stay. Hotel Cute? Huy, gamay na pa ako court. Ayan lang, good. Ako ni bahala sa imong pagstay din, he. Pa, Lo, si Jem akong uyab. Oh, Uy, uy, imo, Imo, uyab? uyab. Ulo, pa, dugay namang may nagbuwag ni Moana. Daoy, nga nang kita pa man ko ni mo din sa inyong plan reunion. Mao, Sa ikaw ay kauwagod. Ipaila-ila ko ikaw sa among mga kaliwatan. Na ikaw si Jem, akong wife-to-be. Go, Nel. Ikaw, Kit. Uy, Go. Ikaw ko na yung MC kay huwag mo tunga ang huwag MC. Oh. Uy. Jim, may kiniya ka. Mas mayo. Uy, gaw. Isa, gaw. Uy, unay ako nang uyab, gaw. Oh. Sa imo si uyab. Gabi ha. Gabi kurat ako ni mo, gaw. Go, Nel. Kaliwat rin natos Jim, oy. Unsay? Mapriso ka. Kada siya. Ay. Kada ta. Si Lolo, mo explain ini. Kay seswito sa itong mga kaliwatan. si Dalia Sanchez, ang imong inahan, James. Oo. Jesus, kinuog ko. Siyang igsuon sa imong amataon, sa imong amahan. Sa unsa man gyud? Siya ang igsuon sa amahan ni Monel, og nilayas, wa na mi beba, og asa paingon. Managsuon ang imong inahan, James, og ang papa ni Nil. Lo. Putla ng imuha, Nil. O, putla. Putla ang inyong relasyon taon kay lison kayo. Bida, baliw ang taaling kalakiha. Putla na ninyong duha, ha? Nilo siya to buhaton. Pulo sila against atong relasyon, Jem. Tumanon ba nato sila nga magbuwag tang duha? Mo ka na'y angit ang buhato, Jem. Nil, dili ko. Pero, Jem, first degree ka, Sinta. Managsuon na imong mama o akong papa. Nil, mabtus ko. Unsa? Nabuang ka, Nel. Imong pakasal si Jim nga first degree cousin mo. Kalma lang, anak, kalma. Nahigog mga kami sa usap-usapa. Sumagaw. Ba? Mga apo, naunsa man taon mo. Uy, ikaw, Nil. Kadagang babae, ano si Jim, magyun di mo gikugma. Bahalag, masok ko muna mong tanan. Ah, Pagkasalan ako si Jem! Dili mo sigo. Maglot na siya! ah, Barugan na akong gibuhat ni Jem pa. Lo, uy, kung dili mahimo ang magpakasal mi, mag-live-in mi! ah. Jem, inig panganak ni mo, mamalin nagpuyo. Ato ta sa buwangga. Wa tay kalipay ng atong pagpuyo, Nil. Tugod kay pulos na giayran sa itong mga kaliwat. Di ang buhi pa si Mama Dalia, unta. Iyang gisugilo na ako ang tanan. Karon awa o, mao ni ang nahimong resulta. Mag-agaw ta, ug nagkaunay ta, Nil. Ang akong sa, Jem. Kaya nagugmata sa usa. Wa, asayod ka man nag-agaw ta. Nil. Okay, Jem, Nil, sakit ang akong tiyan. Jem, Okay. dapat kayo sa ospital, Jem. Basig mga anak na ka. Sakit kaya akong tiyan, Nil. Agay! Patay ang bata sud sa tiyan. Og after 30 minutes,
namatay usab si Jem. Sakit, pero gidawat ko ang tanan. Bidot yung tingali ang tunglo sa among kaliwatan. Mga katumang kasama ang kaagi ni Neil, dinhining tulumanon. What's the style? Midot ang tunglo sa kaliwatan style.